Paglaon ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo. Ug luwasan ako sa kasalanan, sa masalay pun makatuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalanun sa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, bulngang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka, O iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agakon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kamit-ngitan. Paglaom ka, O Kristong madaugon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako ug sa kanunay, magapadayon ka, O Ginoo. Amen. Maayong buntag sa tanan. Welcome ang matag usa sa atong pagsimba ni ining katapusan nga Domingo sa bulan sa Enero tuig 2021. Ug salamat nga inyo pud ning gi-welcome diha sa inyong panimalay pinaagi ni ining atong online worship service sa atong kauglingon nga pinulungan sa Cebuano. So andamo nato atong mga kaugalingon sa magaduol kita sa presensya sa Ginoo pinaagi nining atong pagsimba. ang makahimo sa pagtindog, manindog kita alang sa atong tawag sa pagsimba. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios.
Kailangan kaniya yung sa Diyos, sa naman, Diyos, sa naman, sa kaniya, sa iyo. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan na hugpong. Siya ang ulo sa simbahan, mga Diyos. Siya ang sinugdan, siya ang unang ibanhaw sa Diyos, igikan sa mga patay. Aron siya ang maguna sa tanang mga butang. Kay maoy pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bugos nga kinaiya sa Dios. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Sa Diyos ang himaya kay gugmasiya, kanatog ihatag niya si Jesus, ang atong asilon gibayran niya, magakinabuhi kita sa dayon. Daygon ta si Jesus, pasidunggan siya. Daygon ta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa Amaan, siya himayaon kay gamhanan man. Kalwasan nga hingpit tungod sa dugo, gisaad sa Diyos sa mga magtuo. Ang makasasala pasayhon niya, sa taknagayod nga musalig siya. Daygon ta si Jesus, pasidunggan siya. Daygon ta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa Amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Ang atong kalipay na akang Jesus, nga nagbuhat sa mga dagkong butang. Apan ang kalipay tang dili tugnan, mao ang pagbalik sa ginuuta. Daygon ta si Jesus, pasidunggan siya. Daygon ta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa Amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Among langit nun nga Amahan nga naa sa langit diya sa trono sa imong grasya, ania kami imong mga katawhan nga nagakatigom sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay ug bisan diya sa trabahoan ug ubang dapit. Among giusa ang among mga kaugalingon, pinaagi nining among virtual worship. Panalangin ni ang matag sa Ginoo ug ang matag panimalay nga among girepresentahan, ug bisan pa ang matag iglesia diin kami nahisakop, imo usab nga panalanginan. Ug panalangin ni ang tanan nga nakigduyog niining among hiniusang pagsimba. Salamat nga ikaw ang Dios sa kahayag nga nagtawag kanamo ngadto sa kaluwasan aron pagkinabuhi diha sa kahayag kuyog kanimo. Panalangini ang imong pulong
nga among pamalandungan ni ini nga pagsimba. Ipatuhop sa among nahunaw kasing-kasing ang imong mensahe Ginoo aron mahimo kining gabayan sa mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ibalik namo ang tanan nga dungog ug himaya nga naa kanimo. Pinaagi lamang kang Kristo Jesus nga among Ginoo, higala ug manluluwas. Amen. Alang sa atong pamalandong ni ining kabuntagon, magabasa ako sa sinulat ni Propeta Isaias sa kapitulo 60, ngadto sa 6. Bangon Jerusalem, sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo nagadan-ag na kanimo. Tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan, ug ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan ang Ginoo mosidlak kanimo ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mga bot ang imong mga anak nga lalaki, o kuguson ng imong mga anak nga babae. Palipay kagayod ini kakita mo niini. Tungod sa kahinam, mupaspas pagpitik ang imong kasing-kasing. Kay ang bahandi sa kanasuran, mianha man kanimo. Muabot kini kanimo latas sa kadagatan. Malukop ka sa daghang kamelyo, gikan sa Midya ug sa Ipa. Ang tanan nga gikan sa Sheba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit sila mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang Dios magadugang panalangin sa mga pulong sa atong pagbasa. Let
Mayong buntag kanato mga igsuon. Yan usab kita niini nga katapusan nga Domingo sa bulan sa Enero 2021. Ako sab nga gitimbaya ang mga panimalay nga anaa nagapahiluna aron muduyog niining ato nga panimbahon dinhiman sa atong dapit sa Davao, sa ubang nasod o sa ubang mga dapit sa Pilipinas ug bisan sa ubang mga kanasuran. Ako usab nga gitimbaya ang akong mga members sa UCCP Catalonan Grande nga miduyog niining ato nga panimbahon karon sa online Cebuano worship service. Ngato nga mga kaigsuonan nga wala pa mag face to face o naong ug naong diha sa ato nga pagsimba na pa sa gihapon niining online worship service. Ay na kita mga igsuon ug salamat sa Ginoo nga bisan pa niini nga panahon ang ato nga pagsimba sa Ginoo nagapadayon sa bisan unsa nga mga paagi. Katapusang Domingo sa bulan sa Enero 2021 ug mapasalamaton kita sa Dios sa iyang pakig-uban kanato niining bag-ong tuig ug ang iyang pagsangkap ang iya nga pakig-uban ato nga nasinati labi na ang iyang paggahom pinaagi sa lamdag sa balaang espiritu. Pagsulod sa bag-ong tuig nasinatian nato ang taas nga kanyit-kit ug mubo nga kahayag. Gikan pa sa Enero 1 hangtod karon sa katapusang adlaw sa bulan ug bisan pa sa bulan sa Pebrero. Ning subang ang adlaw kaganina alas 6:21 sa kabuntagon ug mosalop unya alas 6:36 sa kahapon. Basi makaingon mo nga managdaay naman siguro ni Pastor Aking. Abi ninyo ako nang gi-search sa Google, no? Bright kaayo ning si Mr. Google nga diin kon ato nga pangutanon abti kay mo tubag. So mao na nga insakto ang akong pag ingon sa mga oras ganos aning subang o ganos apod musalo. Sa mga sayo mo mata o mo trabaho, ngit-ngit pa sa kalsada ana-ana sila. O diha na sila mahayagi sa dalan. Ilabi na katong mga sayo kaay mo mata buntag paos, ngit-ngit pa, nagkuri-kuri na sa ilang mga panimalay. Kay dili kita makahulat sa oras tungod kay ngit-ngit pa, taas na ang oras. Sa mga naga-exercise, ngit-ngit pa ana sa kadalanan. Sama kanamo ni Ma'am Beth Dumanig, nga alas 4 pa, manglakaw na, mag-flashlight kami. Bisan alas 5 na, nag-flashlight gihapon. At po sa mga nag-aerobic, alas 5, ngit-ngit pa nagsayaw-sayaw na. So kini nga mga kasinatian nato, tungod sa dugay ang gabi o dali ra ang adlaw. Apan, sa mga dugay nga mumata, tungod kay wala magdali sa oras, hayahay kaayo, lami kay bukot, kay nga naman ngit-ngit pa man inig tanaw sa palibot. Lailahi ang atong kasinatian o responses sa sitwasyon sa panahon karon. Apan ang uban malipay. Apan ang uban pod dili. Mao na akong giingon nga lahi-lahi ang atong responses sumala sa atong nga sitwasyon. Apan unsa pa kaha ang dapit sa Otwagvik, Alaska o gitawag kini og Baro, Alaska sa unang panahon nga dili mo subang ang adlaw sulod sa duha ka bulan. Gitawag kini og polar night. Unsa kaha ang klase sa kinabuhi niining nga dapit sa panahon sa kangit-ngit. Dili mo makita ang haring adlaw. Dili mo makita ang iyang pagsubang bisan ang iyang pagsalop. Pulos gabi kangit-ngit
Kinato ma-imagine unsa kay mahitabo ni unsa kay nahitabo nini mga tawhana sa panahon sa duha ka bulan nga wala mosubang ang adlaw. Dili nato ma-imagine kay wala man punta na kaadto didto. Tiya ba po ng Alaska. Pero mabasa nato diha sa internet kung unsa ang ilang kinabuhi dito. Kung musubang ang unang adlaw sa duha ka bulan, musubang kini sa Enero 23. So, unsa naman ta karon 31 ning subang na. Pero adunay celebration of Thanksgiving niini nga dapit tungod sa pagsubang sa bag-ong adlaw. Dili na ko ma-imagine kung kita diri sa Pilipinas duha ka bulan way adlaw. Di ba? Adunay mga na basta mag-brown out ra gani perte ng sabaa unsa pa ka duha ka adlaw, duha ka bulan nga walay adlaw. Kato mga hadlukan og ngit-ngit, di na makalakaw, di na makagawa sa ilang panimalay. Unsa kaha ang dagan sa atong kinabuhi kung walay adlaw sulod sa duha ka bulan. Usa sa ako nga pagbasa ni ini nga article, nagunahuna ko nga bulahan kita dinhi sa Pilipinas 365 days gisubangan kita sa adlaw, no? Ug kita nato ang pagsubang ug ang pagsalop niini. Aduna may mga panahon nga walay adlaw kay gitabunan man sa panganod tungod sa dili maayong panahon. Apan ning subang ang adlaw kay hayag man ang palibot bisan adunay kangit-ngit. Kini nga mga butanga, naghatod ka nato sa pagpamalandong, sa pangutana, nagpasalamat ba kita kanunay sa adlaw-adlaw nga pagsubang sa adlaw? O bisan ang pagsalop niini. Pagsalop niini. Sa kini ka mga butanga diin, murag ordinaryo ra kanato nga atong nasinati sulod sa 365 days sa usa ka tuig. Karon makatapusan sa Enero, adunay nabilin nga ang 365 days minus 31 days. So nanay 300 ini kabutagon mga igsoon. Mamalandong kita sa mensahe sa Dios nga akong giuluhan gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayan. Ang nasod sa Israel nakasinati og grabing kangit-ngit tungod sa ilang kapildihan sa mga nasod nga nagaulipon kanila, labi na sa nasod sa Babylonia niadtong panahon ni Propeta Isaias. Niadtong panahon na daghan ang mga katawhan nga gibihag o gipalayo sa ilang yutang na tawhan. Usa grabe kaayong kasubog pag-antos nga ilang nasinati. Apan ang pulong sa Dios pinaagi kang Propeta Isaias, naghatag kanila paglaom ug kalipay. Usa ka panan-awon nga gihatag sa Dios ngadto kanila ang pag-restore ug balik sa Jerusalem o ang sa nasod sa Israel. Nga diin napukan kini gikan sa mga nagaulipon kanila, ilang nasinati ang kagulanan bisan pa ang kaulawan. Apan ibalik sa Ginoo ang garbo, ang gahom sa nasod, pinaagi sa mao nga propesiya. Ingon dire, bangon og sidlak Jerusalem. Arise and shine, for the light has come. Sa kini kapagdasig ngadto sa mga katawhan nga nakabaton og mga kasub-anan, nakabaton og dili maayo nga panglantaw sa unahan, nawad-an og paglaom. Apan ang Dios nagahatag kanila og dugang nga kadasig aron sila mubangon og mupakita sa kahayag sa Dios ngadto sa tanang mga katawhan. Adunay mga importante mga butang nga atong pamalundungan niining mensahe ni Propeta Isaias alang sa panahon nato sa karon. Una, naghisgot si Propeta Isaias og dili ordinaryong kahayag. Sa verse 1 nag-ingon siya, bangon Jerusalem, sidlak ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag ug ang kahayag sa Ginoo mosidlak kanimo.
bangon ug sidlak Jerusalem. Sa kini ka panan-awon nga nakita ni propeta Isaias sa bag-ong Jerusalem, bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom, pulong nga nagdasig ug naglig-on kanila. Sa bersikulo 2 nag-ingon, tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan ug katawhan, ug ang katawhan tikyupan sa kangit-ngit, apan ang Ginoo mosidlak kanimo ug makita nila ang ang himaya sa Dios. Ang kangit-ngit nga gihisgutan ni propeta Isaias mao ang mga pag-antos sa katawhan sa Israel, sa mga kamot sa ilang mga kaaway, sa mga pagbihag, pagdaog-daog, bisan pa sa kamatayon. Apan ang Dios naghatag og paglaom kanila og musidlak ug nagsaad nga musidlak ang kahayag ngadto kanila ug bisan pa diha sa tibuok ng kalibutan, ang tibuok kalibutan makakita niini nga himaya sa Dios nga ipadayag ngadto kanila. Dili ordinaryong kahayag sa adlaw o sa bulan, kundi ang kahayag sa Dios, ang pag-abot sa Mesiyas, ang manluluwas nga gisaad kanila sa Dios sa iyang mga katawhan ug sumala pa sa mga propesiya sa mga propeta. Og nakabaton kini og kamatuoran sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Nakabaton kini og katumanan sa diha nga natawo ang atong manluluwas. I-confirm kini sa atong Ginoong Kristo sa iyang pag-ingon, ako maong kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako makabaton og kahayag sa kinabuhi ug dili na magalakaw sa kangit-ngit. Makita kini nato sa Juan 8:12. Kung mamalandong usab kita sa atong kinabuhi karon, kasi nati usab kita og kangit-ngit. Sa dihang wala pa si Kristo sa atong kinabuhi, ngit-ngit ang atong kinabuhi. Ingon pa sila ngit-ngit pas alkitran. Sa diha sa wala pa si Kristo tungod sa sala nga ani ka nato. Apan sa dihang atong gidawat siya nga atong personal Lord and Savior, atong Ginoo ug manluluwas, nakabaton kita og kaluwasan, nawala ang kangit-ngit sa atong kinabuhi ug mipuli ang kahayag ni Kristo. Mga problema, pagsulay, uunsa pang mga negatibong panghitabo sa atong kinabuhi, murag gisangkuban kita sa kangit-ngit. Apan sa dihang midul kita kang Kristo, ang tanang kangit-ngit sa atong kinabuhi mahanaw. Sulbaro niya ang atong mga problema ug gihatagan kitag paglaom sa kinabuhi. Sa pa, ang ato nga kahayag nga aniya kanato tungod kang Kristo, ang atong Ginoong Kristo usab nag-awhag kanato nga ato kini ipakita ngadto sa uban, nga bisan pa niining panahon sa kangit-ngitan tungod sa atong sitwasyon, kita nga mga Kristohanon mupakita og kahayag mo'y modasig ni atong mga tao nga walay paglaom o negatibo ang pagtan-aw sa unahan. Pakita nato ang kahayag sa kalibutan, dili atong kahayag kundi ang kahayag ni Kristo nga mao ang maghayag ngadto sa mga kangit-ngit aron disappear kini, mawala tungod kang Kristo. Labi na sa atong kasinatian karon sa pandemic. Kasinati kitag kangit-ngit, hadlok o matakdan kita sa COVID-19. Ang seguridad sa atong pamilya manmiligro tungod sa maong balatian. Daghan ang mga tao nga nabiktima niini, takdan sa maong balatian o bisan ang tibok pamilya nakastinatig kangit-ngit tungod sa kamatayon sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Apan ang Dios naghatag kanato paglaom nga bisan paniining tanan nga makasinatian bisan sa kamatayon, ang Ginoo naghatag kanato paglaom nga didto sa ikaduhang nga kinabuhi wala nay kangit-ngit didto, pulos na kahayag kay ang himaya sa Dios mao ang kahayag didto sa dapit nga atong pag-atuan. Siyam na kabulan ang atong gisuong ang kangit-ngit og naglantaw kita nga makakita og kahayag sa unahan. Nga kun matapos na kini nga pandemic nga miusab sa dagan sa atong kinabuhi, sa atong nasod ug sa bisan pa sa tibuok nga kalibutan, kaampo kita nga og milaom nga moabot na ang kahayag.
ug nagaampo sab kita nga ang vaccine nga maoy mopatay niining virus sa COVID-19 moabot na dinhi sa Pilipinas. Ug matud pa sa atong gobyerno hapit na. So murag doon na nagbanag-banag na no ang kangit-ngit. Sa ceremonial signing sa programang A Dose of Hope partnership sa mga mopalit og baksin sa Pilipinas alang sa gobyerno, akong gi-quote ang giingon sa atong presidente, si President Rodrigo Roa Duterte. Miingon siya, "There is always light at the end of the tunnel." Mensahe sa paglaom alang kanatong tanang mga Pilipino nga adunay kahayag human niining atong mga pag-antos sa pandemic ug bisan pa sa kalisdanan nga atong nasinati karon. Adunay lahi-lahi nga mga reaksyon niini nga baksin, may negatibo ug naapoy positibo. Busa ang programa sa atong gobyerno mao ang paghatag og impormasyon niini nga baksin aron nga ang mga tawo dili mamati sa fake news nga diin mooy nakabaton og kahadlok sa tanang mga tawo. Ug adunay nahadlok nga magpabaksin usab sila apan kun aduna kitay hingpit nga maayo nga impormasyon ang ato nga nasod malampuson sa pag-eradicate niini nga COVID-19 sa atong Pilipinas ug bisan pa sa tibok kalibutan ng mga nasod usab nga diin nakaangko na niining vaccine. Ikaduha, naghiskot usab si Propeta Isaias na kini nga kahayag dili lang naglamdag sa nasod sa Israel kundi sa tibuok kalibutan usab. Ang panahon sa pagbiyahe ug mao kini ang significant no sa ato nga pagsaulog sa Epipanya. Nga diin kini nga panahon mao kini ang ato nga gibasihan o ato gayud nga gilauman nga sa ato nga pagsaulog niini nga ang Dios nga natawo ni atong panahon sa Pasko. Siya ang Dios, dili lang Dios o manluluwas sa mga katawhan sa Israel, kundi sa tibuok nga kalibutan ug ang pagbisita sa mga maalamon o sa mga magi ngadto sa batang si Jesus. Naghatag kini og proof kamatuoran nga ang bata nga natawo dili lang bata nga natawo sa mga Hudiyo kundi kanatong tanan nga mga hintel o tanang mga tao sa tibok kalibutan apil na kita niini. Mao nga importante kanato kini nga panahon sa Epipanya tungod kay napadayag ang pagka-Dios sa atong Jesucristo sa tibuok kalibutan. Ang panahon sa pagbiyahe sa mga magi o maalamon aron sa pagpangita sa batang na tao nga gitagna nga hari sa mga Hudiyo daw sama sila sa nagbiyahe sa diha ilalom sa kangit-ngit. Ug sa ilang pagkakita sa kahayag sa bituon nga ilang nakita dito pa sila og dito sa dapit nga din haduol na sila, gidala sila ngadto sa dapit nga himutangan sa bata ug nalipay sila niini tungod sa maong kahayag nga nagdala kanila ngadto sa bata nga si Jesus. Ilang gisimba sa diha nakita na nila ang mga bata, ilang gisimba, ilang gihalaran sa ilang mga bahandi, bulawan, insinso o mira. Ang mga nasod nga pagano miila sa Dios nga manluluwas sa tibok kalibutan ug usana kita niini. Ang mga maalamon human nga ilang nakaplagan ang manluluwas, mipauli sila subay sa lahi nga dalan tungod sa maitom nga plano ni Haring Herodes sa batang si Jesus ang pagpatay kanila. Mipakita ang Dios kanila diha sa damgo o gihatagan sila bag-o nga ruta. Ipauli sila sa ilang nasod nga adunay kausaban sa kinabuhi, direksyon sa mga practices nga ilang nga ginabuhat kay mga pagano man kini sila nga adunay mga practices nga diin supak sa kabubuton sa Dios sama sa mga black magic ug uban pa sa pagsimba og mga Diyos. Pan sa diha nga ilang nakaplagan ang kahayag sa atong Ginoong Kristo, misunod og mituman sila sa mga pulong sa Dios tungod kay ilang nakita ang Dios ug ang iyang pagkatao. Aduna sab kini lalong nga pamalandong sa atong kinabuhi.
nga kun diha sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi, mausab adunay kausaban sa mga taong makakaplag sa kahayag. Diha sa mga tao nga diin sa una wala pa makaplagi si Kristo silang kinabuhi, nagpuyo sila sa kangitngit. Apan sa diha nga nakakaplag sila kang Kristo, nausab ang ilang nga kinabuhi ug mipuyo sila, misubay sila sa kahayag ni Kristo. Mausab kini ang nahitabo sa mga mago niadtong mga panahon. Si Apostol Pablo nagsulat sa mga taga Corinto sa 2 Corinto 5:17 nagingon, kay bisan kinsa nga naiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na og miabot na ang bag. So unsa ka importante kini nga kahayag sa kinabuhi sa tao. Sa kahimtang sa tibuok kalibutan karon tungod sa niining pandemic, ang Dios nagtan-aw kanato. Wala siya natulog. Siya nagasaad kanato nga moabot ang kahayag. Paglaom din kitang tanan mabanwagan sa iyang himaya. Ang hagit alang kanato karon mao nga magpabilin kita sa kahayag, ang kangit-ngit nga gisabwag sa kaaway sa Dios sa tibuok kalibutan pinaagi ni ining pandemic, o bisan unsa man nga atong naagian sa atong kinabuhi, diin daw gibubuan o gitabunan kita sa kangit-ngit, mahanaw. Busa ang ato nga paglaom ana alamang kang Kristo nga diin mao ang tag-iya sa kahayag. Ug siya mismo ang kahayag sa kalibutan. Sa Juan 16:33 mingon siya, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan, apat ngayo kamo kahadlok, gibuntog ko na ang kalibutan. Imagine, kini nga pasalig sa atong Ginoong Kristo, ato gyud nga ibutang sa atong mga kasing-kasing. Tungod kay ang atong pagtuo mao kini ang magalig-on kanato ug ang kahayag sa Dios mosidlak sa atong kinabuhi ug ang mga katawhan nga makita kanato. Makabaton sila paglaom tungod kang Kristo nga atong ginasangyaw sa atong kinabuhi. Ang Dios matinud-anon sa iyang pulong, He is faithful and He is faithful till the end. Kung ang baro alas ka, mag-celebrate og Thanksgiving sa unang pagsubang sa adlaw, sulod sa duha ka bulan. Mas labaw tang mag-celebrate og Thanksgiving ni anang panahon. At kita mahimo ng gawas nun unya ni ining pandemic ug mahanaw na kini hangtod sa tibuok kalibutan. Busa magnilig-unay kita, musunod kita sa health protocol sa atong gobyerno. Ito, maghugas sa kamot, mag-face mask, okay, face mask, lisod gaay magsultig na face mask, so mag-face mask o mag-social distancing. So kining mga butanga, usa-usab kini ka butanga diin kita, samtang nagapadayag kita, diha sa ato nga pagtuog kahayag ni Kristo, mahimo sab kitang maayo sumusunod diha sa ato nga katilingban. Mag-ampo ug tuuhan nato ang Dios nga maoy motubag sa atong mga pag-ampo ug manalipod kanato sa kanunay. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan samtang magapadayon kita sa atong pamalandong sa iyang mga pulong niining kamugdagon. Amen. Mag-ampo ta. Ingon nga mga katawhan sa Dios, muduol kita sa atong hinius sa pag-ampo ug dad-on nato ang atong mga kahadlok, mga kahangawa, ang atong kalipay ug mga pagpasalamat. Muduol kita sa Ginoo diha sa atong pag-ampo. Balaan ug mahigugmaon nga Dios, niining katapusan nga Domingo sa bulan sa Enero nining tuig 2021. Papasalamaton kami Ginoo tungod kay ikaw ang Dios nga padayon nga nagauban kanamo bisan pa nining panahon sa kalisdanan tungod ni ining COVID-19 pandemic. Panalangini ang matag sa Ginoo ug ang matag panimalay nga among girepresentahan. Panalangini ang among mga mahal sa kinabuhi, miyembro sa among panimalay,
nga kuyog namo og katong tuas sa layo nga dapit diri sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Tabo ni Ginoo ang matag usa sa hamiling dugo ni Jesucristo aron walay bisan unsa nga kadaot nga modangat kanamo duol sa among mga kinabuhi ug sa tagsa-tagsa namo kapanimalay. Panalangin ni Ginoo ang matag iglesia. Kabisan ang uban wala nakapahigayon sa face-to-face nga worship. Apan salamat Lord nga pinaagi nining mong online worship, nining among virtual worship. Nagiusa kami sa pagduol nga na kanimo. Salamat o Dios nga ang imong bulhaton, ang imong misyon magapadayon bisan taliwala sa kalisdanan. Nagampo kami Ginoo alang ni adtong anaa sa balatian sa panglawas. Ikaw magapang-ayo kanila. Labi na niya itong na takbuyan sa COVID-19 virus. Ayuha sila Ginoo ug ipabalik ang kusog kabaskog sa ilang mga panglawas. Panalangini ang ilang pamilya nga nagatiman kanila. Proteksyonan sila Ginoo. Ug bisan pa sa mga frontliners, sa mga caregivers, doctors, nurses, medical technologists, and other workers in the hospitals and healthcare institution, ikaw magapanalangin kanilang tanan o Dios. Panahon nga abuton sila sa kakapoy tungod sa ilang trabaho, bag-uhang ilang mga kusog o Dios. Ug sa imong mga katawhan nga naa sa kahadlok ug puno sa kahangawa, ikaw Ginoo magakuha sa bisang unsa nga butang nga naghatag og kahadlok kanila. Pulihi sa pagtuo ug paglaom, pagsalig nga na kanimo. Nagampo kami Ginoo nga imong panalanginan usab ang among syudad sa Davao, ang pulo sa Mindanao ug ang tibuok nasod nga Pilipinas. Kanining panahon sa kalisdanan, nagampo kami Ginoo sa imong divine intervention alang sa among kahimtang. Panalangini ang among mga pangulo sa among nasod Lord, labi na sa among presidente ug sa uban nga mga government leaders gikan sa national padulong sa local government units Lord. Ikaw maghatag kanilang kaalam sa pagpangulo kanamo sumala sa imong kabubuton. Wala lamang kami nagampo alang sa among nasod, kundi amo sa mga giampo ang tibuok nga kalibutan. Labi na ni ining panahon sa world pandemic Lord tungod ining COVID-19. We pray for your divine intervention to all the nations and countries of the world. Ug salamat Ginoo ng imong kalinaw, ang imong gugma, ang imong kahayag, ang imong gahom maoy magapuno, maoy magasalanap sa tibuok kalibutan. Salamat sa imong pagdungog sa among mga pagampo. Itugyan namo ang tanan nga kanimo. Pinaagi lamang kang Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manluluwas. Amen. Dungga kami o Diyos, dungga kami o Diyos, ang grasya ihatag ug pagdait mo. Ang Hebrehanon 13:15 ngadto sa 16 nagakanayon, busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesus mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Niini nga punto sa atong pagsimba, atong dadon ang atong mga halad ngadto sa Ginoo ug ato kining ihatod ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga iglesia
aron padayon sa gihapon ang bulaton sa Ginoo bisan taliwala sa kalisdanan. Ginoo aniya kining among mga halad, among gidalangan na sa imong atubangan. Panalangini kini nga magamit kini alang sa imong bulaton, labi na nining panahon sa kalisdanan, nga magpadayon gihapon ang imong misyon, magpadayon gihapon ang among pagbuhat alang sa pagpalapnag sa imong gugma ngadto sa uban. Panalangini ang matag usa, ang matag panimalay ug ang matag iglesia nga among girepresentahan. Itugyan namo among kinabuhing anak kanimo. Pinaagi lamang kang Kristo Jesus, among Ginoo, higala ug manuluwas. Amen. Sa makausapa maayong buntag sa tanan ug mapasalamaton kita sa Ginoo nga padayon gyapon ang atong online worship ministry sa Central District Churches. Ug salamat nga dili lamang Davao area ang na-minister sa atong online worship ministry kundi niabot kini sa tibuok Mindanao, tibuok Pilipinas ug bisan pa sa gawas sa nasod. Ug salamat usab sa mga katawhan, individual ug pamilya nga nag-sponsor sa atong paniudto, sa atong snacks, matag recording time. Sa nag-donate sa Biko ug sa Kutsinta, salamat kaayo. Dili na lang ako nganlan. Salamat kay sa Ginoo, ang Ginoo magapadayon og panalangin kaninyo. Ug salamian usab nga paksiw nga tuna ug bangus with matching gulay, salamat kaayo sa sponsor gikan sa anonymous member nga gi-channel pinaagi kang Pastor Anisita King. Ug salamat kaayo sa inyong generosity kay gutmon baya pod may recording dire walay paniudto. Og salamat og katong nagplano nga mag-sponsor kay wala pa mo kay sponsor, abli kaayo ang among mga tiyan ug ang among dughan sa pagdawat sa inyong donation. Pagdawat sa inyong generosity. Ang Ginoo magapadayon og panalangin kaninyo. Ang sunod nato nga recording will be on February 11. Since ang 12 is holiday, kani nga recording aning February 11 para sa February 14 ug sa February 21. Ang preacher nato sa February 14 si Pastor John Hernani ug sa 21 si Kuya Mar Victoriano. So, salamat kayo sa mga pastor ug mga member, mga laiko nga nahimong kaabag o katambayayong sa atong online worship ministry. O katong mga members from different churches nga
kanunay nagasupport ni Anhiga dire alang sa atong online worship ministry, pinaagi sa choir o pag recording niya ni atong worship. Thank you kaayo sa mga members sa City Church, sa Toril, ug sa uban nga mga churches among gi-invite pod mo nga mo join mo sa atong online worship ministry every recording time. Salamat kay ato maning hiniusang effort aron nga bisag walay face-to-face nga worship ang matag simbahan, ang uban wala pa manggod, pero magapahigayon gyapon ta nining atong pagsimba. Especially salamat kang Erica na since day one sa atong online worship ministry, ang iyang commitment para gid sa Ginoo walay paglunga. Ug thank you kaayo. Mao ni ang mga pagpasalamat nato sa mga pahibalo alang sa atong niining Domingo. O karon niining punto manindog ta sa atong pag-awit sa atong himno, Ang Kalag Ko May Kahayag Na. Sa pagtapos Ginoo nini among pagsimba, amo ikaw nagpasalamatan sa imong presensya sa matag usa kanamo. Kag Ginoo nagpakigistorya kanamo pinaagi sa imong mga pulong ug bisan pa sa mga mensahe sa awit nga amo Ginoo nga nabati. Salamat sa imong pagdasig ug salamat bi ikaw nagahatag kanamo paglaom pinaagi sa kahayag nga nagagikan kanimo. Ang kangit-ngit na misalanap sa kalibutan karon tungod sa pandemic sa COVID-19 kini mawala sa dayon tungod kay ikaw Dios mao gyud ang amo nga Dios nga gamahanan ug walay si bisan kinsa nga makabuntog sa imong gahom. Salamat Ginoo niini nga paglaom ug salamat nga bisan pa sa mga pagtapos niini nga panimbahon
ang imo Ginoo nga grasya ug blessings magapadayon sa tagsa-tagsa na mo kapanimalay ug diha sa matag usa nga nagaview niini nga hiniusang pagsimba. Dalay gud ikaw sa among kinabuhi. Salamat sa tanan Ginoo nga nagaambag aron kini maghimong malamposon ug mahimo nga kalig-on sa matag usa bisan sa among kinabuhi. Ug karon ang gugma sa atong Dios nga mahan nga walay paglubad nilandong sa pagkabalhin, ang kalinaw, gugma ug ang kahayag nga gihatag sa atong Ginoong Kristo, ang ato nga balang espiritu nga naghatag og kalipay, nagasangkap ug nagagahom kanatong tanan, manaa kaninyo karon ug hangtod sa kangturan. Amen ug amen.